back live. Para may balatin ang isang mga na. Yes, let's do the humpya bayayang mga babang balang. Start. Start. So, ang malaki ani. Oo, yan pa una. Then, mag-meet daw ha. Ayan. Oh. Okay. Pick daw. Humpya bayayang makulong mahayang. Humpya bayayang makulong mahayang. Siya na si Abby. Sabi mo ito karoon. Mag-pick, Big mato. na bakit siya una. Kasi My God, nila ko. ready, go. Bato, pick. Bato, pick. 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 Ako last. Oh, sige. Last. Babaan lagi ko. So karon magkauna ko sa mo ang challenge kay si i-blindfold naman si Amin. Pero kung sa'yo mag-concert, thank you po. 5 lang. Pagsabot mo sa lima. Oo. Pagsabot mo kung saan ko. Magsabot ako ng puso. Basta sa 5 ay para sa yahan. Pero niya ako pag mo lang mamatandaan ako isa kinain ka na ko. Iluy. Hindi mo kita mag-diretso. Pag man ako sa isa, ikaw na po, panikaw na po, ako na ba ba? Sige, dito. Basta ko anong point nila. Sige, ready. Abi na kung mag-reach sa iyo. Dili. Diba, maword mo lang muna na mo na na. Sige. Blindfold. Ano na dyan? Ako pa niyo dito. Sige na lang. Pero, ano ni problema? Pagtanggal mo sa mata, madalis po. Maalala mo yung cellphone. Yellow. Color. Favorite color na yayaw sa yellow yung gusto. Gusto ka na sky yellow. Ready, 1. Ayaw, ano ha? Wala, uy. Sige, makita ni mo ha? Wala. Wala din. Wala na oy, ah. Ready, promise. Ito muna naman ang noun. Ba. Hindi na maano kasi may mouth. Dumay kayo yun. Kana. Nakita ka na ma. Diloy, oh. Saan? Ito na yan. Siya. I believe ito yung mga items. Yan, mga items. Ikaw ko tapos. Siya. Blind code, ako taod, di ba? Ako. Oo. Sa una Ay, mag-blind. kaya nyo. Dakong yung kagulo. Yan, ako kayo. Pwede yung gamay pa nyo. Dakong lagi kagulo. So karon mga boys guys, start na mo na sa una ko pa. Ayaw ano, ayaw ano. Ayun na. So, let's start. Start. Yeah. At sa kaya utsawa pa ko na sa ako na ko karon. Let's start. What's in my mouth na? Dapat yan sa nila. Alam ko nila. Uy, pwede. Basta pwede lang pasalitin mo. Oh. Kaya ko, yan na sa lips. Dapat Sa lips. Oh, sige, ready? 1, 2, 3. Basta na! Ano yan? Kaya. Uy! Pwede din. Uy, ayaw ulit. Pilipyuhan mo na ako. Pilipyuhan mo na. Sure. Ako nga gilain dyan. Yeah. Okay, go. Ready, on. Hoy! Hoy! Sinsilyo to! Ang tao to? Piso? Piso. Korta, koy. Piso is... Oh, piso. Ting! Dali! Oh, uy! Sunod nila sa kaloy. Wani oh, piso ni Yaya Ozawa yan. Maghihiganti tayo ngayon, mga ka-amazing. Okay, next. Ang next sa challenge karon. So 1 point na ka. 1 point na ni. Na pinakagamay ano mo, mukhaon sa mga salina mo karon. Okay. Padayon ka punta sa next challenge kay Yaya Ozawa kay ko. Kay karon ang ang watching about challenge. Lasok tayo kaya. Diliman. Gusto ko may piyaw sa yaha. Sa bala. Ay, kisa na yung mga sa ko ah. Piyaw, ito na po. Pili na.
Oo. Pwede makulbaan. Pwede na kung Ah! ano po. Ito yung tama lang, alam nga. Ano na siya? Dili ka necessary. Dito sa kasi ko na ha. Basta piso wala, pwede di ba yung duty ko ka? Bisa ko. Bisa ah. Tingnan mo, gamay. Ay, wala pa. May sama siglain na. Siglain. Wala ka rin naman. Siglain gani. Nga. Ano? Wala kong ningang nga. Gago! Kamilusan. Wow! Oh, Noy! Wow! Sarah G. Kamilusan. Oh, ala, pinapinakain, pinablog. Sarah G. Sarah G. Kung perfect, pinaulat na lang. Sana oil. Uy! Sana oil. Nakakating gagamit. Sarah G, mangguda ito. Nakalimot ko. Yaman din ng idol. Yaman din ang kambal sa Sarah. Kamilusan. Nag-promote ko. Lamay mong magbayo ko. Dami na pupunta sa babaan ako. Sabi na akong sunod So, guys. diba kapag lamig ka yun? Okay. Wala, 1.1 ng mga ano, mga kuha-ano yun. It's your turn. My. Oh my, hello, Kande. Ay, napagparang ko. Napulbaan na siya. Masay mo nga. Pagawa ko. Minsan mo kuha si Amin. Ako. Dapat ako naalala naman kuya ko. Uy, yeah, matong gamit. Dili ba? Sa akong dila ko sa lips naman ako na. Alam ni atras mong to. Ano yan ako? Uy, buwan. Hindi mo kiring. Uy! Ano yan ako? Adila ko. Nangoya. Ay, Mga Jod. dili ba na maanuhan? Mabalik Hindi, eh. mga lang. Yang ha. Ano tiligo? Yang nga. Di ba na matimamuan? Di dapat malasahan na. Kumalasahan o mabalik. Hindi na malasahan mo. Kung ano ato ko ay, pala sa ato ako ah. Oh, gabi. So, malasahan Malasahan ka na na. Kaya piso, mura eh. man nag... Kali na lang po. Ayun lang. Wala ano po dito. Rani, Isip Rani, ka na just sa katanan. Masip ka na ng... Ano bang malasahan gamay? Para sa kamilusan. Sige mo na, itong kamilusan. Uy, Kaya ito eh. Gani. Dili kayo. Laro lagi na. Ang ganito. Ano yung part? Ano na lang. Ready. Wala eh. Intig. Naku, uy, ba si Tambol na makahilo ha. Dili, Buhang mo. oy. okay lang. Wala, kaya kung babana na. Kamatay. Wala, gago. Gusto. Hindi man makamatay. Sana. Sige na. Tiraan lang man niya kung unsa ni. Eh, sige. Eh, nga. Nga nga doon. Abring ito. Ayun, naku. Ay. Para ma... Matan. Ano ba? Dilapin. Sato, di ko na ako maramdaman. Dilapin na lang. Grabe. Gago. Buana, haplas. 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 Mali. Talo lang pwede. Eh. Oy, pit, di ba? Talo lang. Eh. Last Last na lang. Shoot up. Make up. Ay! Make up Make up is correct! One siya ka ng eyebrow, lip brow. Gingangato niya kasi. Oh, bubuang ko. Makatalapan ako to. Alin Next. 1 point. Pila ka points na. Napahak ka. 3 points. Nakaon. Nahimo chocolate. 3 points. 3 points ha. 1-1-1 namin. 1-1-1 namin No. points. Sige, dali, kailan may nakikita ko. 3 points na. Sige. Okay. Kanila ko. Sa ikot, oy. Ikot. Maduol diri gamay. Kaso, Hindi daw klaro mo. Oo. Ano ka na? Karon kasi amin pa yan. Ano pwede mo? Pwede ko naisip. Ay, gusto ko na please. Sarili sikat. Ikaw, pa. ikaw sa... Ayun sa manit ka. Ano ko, baan ko pag sila na? Yung mga kariya, mga ano.
Hindi na kasi Secret. Ay. Ay, ito sa gamit. Ako. Kokoy. Kulay, no? Dapat pula. Ay, di ba wala? Kani. Kalain na niyo. Naglukit kayo. Hindi kasi makasamad niya. Gago. Liyok. Ayun, siguro. Sige ka nga. Nga. Kung dili pa. Hindi na niyo. Dili pa naman kasi ako na. Dito mo din ang kaon ko. Video, nag-edit ko. Sige. Ay, mga katagyan na lang. Oh, Dila. Ano? No. Ah, sige. Simpak? Ha? Simpak? Ano yung pagkada mo kayo? Dako to? Sige daw. Dito sa. Card? Card? Yes. Correct! Oh, card. Nablokit yung card. May ganyan, yung nag-card, this card lang. 2 points. Out tayo. Diretso. Para po me. So, manigan sa mani. Kita sa magpauwi. Dila ito ko. Ano kayo naisip? Karon, tanaw na to. Challenge karon. Ikaw yaman nakadira. Ayun ang ito. Dali ah. Screen ako na ha. Guys, kukuhan ganyan, guys. Uy, kumay kain yun eh. Tawa, kasakto kayo, kinakukit mo ako. Sige. Guys, kaya kayo. Guys. Ayan eh. Look. Init lagi ni. Ang masakto ka ni. Nagdilok kayo niya. Init to Ang nga. Ay kasi mga ano. Ay. Malingot ko. Kasi ka ng dirty na nga. Ang nga. Di ako na niya. Kasi sakit. Diluy. Di lagi. Ano mo? Apa boy? Sige na. Sure ba? Mahal ko kayo kung nakakasama. Wala. Ako naman. Ay, gunitan. Ay, galit tayo. Pagsama na. Dali ko ba kaya? Naman. Ila ta. Yan. Dili buksan. Dili oh. Ang sabi ay. Lord, manto sa lawas. Dili part sa lawas. Wala. So, ano bilhin? Bro, manto ka ng panin. Wala to. Kasi ba para siya panin? Dili oy. Ay! Nga. Kasi, bro, manto siya panin. Wow. Talaga nagpalit ano daw. Ay, bro, Wala. Ay. Wala. Tulo na. May cancer. Oo. Wala. Saman. Pwede mo magpas ka. Ano siya 30? Dili siya 30. Ay! Wow! Basta na ako. 1 point. 2 points. 2 points. Ano tong? Ano dyan yan ang sipong yan? Diluy, tatlo. Abi dyan ako panin yan. Oo. Uy, nakupanin yung sa ko. Yung kamo. Ano na ako? Pagkila. Naya. Kaya lang. Kasi hadlock no? 2 points na bro. Oo, kasi hadlock pa. Kukoy ka ba si Bagay? Makaon sa'yo pa maupok mo. Hindi siya nakupanin. Kaya ang sunod karon kay
Nakinsa ni. Ikaw lang. Sa pagkabitin mo. Uy. Ano na? Ay, mas masap na uy. Ano heart? Ano heart? Ay, kami. Uy, sa mo na. Uy, silupin mo na. Sige. Tingnan mo silupin mo. Yung bunat yun. Naman. Makita ka yun. Uy, challenge. Brand man. Ah, hindi ka pinibron. Uy. Dili, uy, kung sa'yo maramdaman sa baba, uy. Ayaw. Kanina lang po. Ay, sige go. Push. Ready? Ano? Nangaya. Nga. Uy, buwang! Ano to? Ah, panyo. Kaya. Kedua. Mga. Ah. One. Pitaka. Dili. Ah, sure, uy, pitaka, uy. Kita ka. Ang inyong mga ipakaon sa kutanan. Last. Mga. Kago. Mga buwag. Uy, sini. Uy, madaot ang. Gamiton. One. May ganda lagi mamalik ron. Diyan lang marami pinadamukot. Buwag. Uy, paano ba? Kanina kumain. Panyo lagi na, uy. Dili Panyo. lagi sa panyo. Namis. Oh. Ay, saan eh? Ah, silupin naman. Yan ako. Ayaw, wala ko. Silupin? Dili. Last na nga, last na siya. Welcome daw. Ayaw. Dili. May mouth gani. Sige, dili na lang, dili na tapos ito. Ready, go, last. Yes. Sir. Yes, sir. Uy! Ito ni. Ikaw man, last na lang. Kaman to. Ito. Ako ano eh, ganun, naisilupin nga pagkaon sa... Uy, wala ko'y gamiton. In 5, 4, 3, Pitaka! Why? Sa to. Abre. Jere. Gago! No! Animal! Uy, tumuntuloy! No, gamit. Gago, pagkaon sa Ikaw, buwak! sige na. Guys, kaya na guys, oh. Ano yung magkita ka ba? Patay ka. Wala Hindi ko. gamit na ko kayo. Nakita sa dila ni ko. Wala na, nilaan na lang ko yan. Wala na, dito na kami ganyan, nilaan na. Grabe. Ikaw, ikaw. Hindi na, oy. Sige na ko, wala Wala na. ko'y drink ko. Ay, tama ka. Trip na may tap. Hindi na ka boys. Hindi ka muna lang maglaban, kasi ka na mag-aog. Kasi kung pinamay ko. Amo tingnan. Ang premio, duha ka milk tea, ang yung imnon. GC. Ah, GC. GC. Dati additional. Ano ba dito? Hindi. Sino na si Kuya? Hindi lang siya. Hindi ko. Mag-rating naman, one pack. Mali na tumag. Ano na ito? Pagpapili ko dito. Ay, correct. Wala pa rin yung punta sa ikusa. Mga maro kayo ba? Ulit na dito. Pangut na ko. Sabi na kami ng bilo. Sani. Sa Bugatti. Or black lagi na. Ay, Nakatawa ka ba? ay. Dali, naman na naman. Sige, pwede man naman. Iyo, luna, ano yun? Parang mamatay. Diyan ko pag mainupuan.
Mami. Kung kiling gud na ka ng ano ko ka ng matay kay dayon ko pagpato ni sa pangmaw. Nga. Ano sa to? Tun ba? Duaan na lang. Yung tanaw mo, tanaw ka ba? Talong na. Pakwa? Di. Toto. Ding. Last. Ay! Gago! Bantay lang yun! Oh. Last. Hindi? Katie Hindi is is? correct. Tungkos na siya. Daw na siya. Hindi, na morbid. Ayot. Ha? Morbid. Pagpaloy. Mugi kayo makuha. Rotate na. Hindi ko na skip yung aircon. Rotate si Yaya. So kung mo nalim mag-TV eh. Kung naka-3 na ka, kung maka-3 pa siya, Hindi lang. Ikaw na daw, pagpapilti ko. makita Ikaw siya. na daw. Duha ka, na siya yung meron ko. Natin sa sarili. Bawal niya ka. Babay na? Balik ko siya. Kailangan ako GC guys. Kaya mag-apply ko ako. Dali na. Ikaw, hindi na. Ikaw na na. Ako mag-ulo na nito. Dili. Di ba akong kayo? Ayun ako to. Habang nag-hit. Ito na. Sana oil. Sana all. Sana oil. Pero asan eh? Parang mo na sa gusto. Alam ko, mo nang ginagawa? Mo nang ginagawa? Ano ginagamit niya? Mo na. Very refreshing. Okay. Parang ka, mo nang gutang kaya sa kumaka-answer siya. Taog na siya. Kung maka-answer siya, ako daog. Pwede siya maka-answer na ako daog. Ready? Guling mo. Alam, makita niyo. Ay, hindi mo kita ako na. Hindi, alam. May ito. Magsunod. Rilo? Dili. Nga. Nga. Hugo, Dili, susi, kanan. Wah, tit. No, tit. Huwag! Lighter? No. May isa ba? Isa? Last na lang. Itong mamuha to kay magigan ko sa short na dyan. Uy, wala, uy. Kuhaan ka ng... Hindi nagpapag. Wala sa good. Ulpin! Hugawan kayo ang musa na hindi mo natin permission. Ilan yun yung Hindi maka nag-permit. Di siya uga kay pag isang palit. Hindi ugaw, oo. Laban doon sa box ikan. Oo, naghanak ko na. Chan. Simuton, pili simuton sa... Eh, ano, mga di ko palasa ba? Kaya isip ko nito. Oo naman yung lasa. Wala man lasaan. Ay, gunitan! Gunitan! Lugi ni, gunitan. Tas, At saka balo guys. kay, Ano? Tama na, usap to. pass na siya. Ay, dili, kabalok man sa to. Kanang... Ano ka? Perfume gani. No. Yay! Yes! And the winner is Saan na? Ami! Bilang ko daw. Ay mo. Sus, may ngunta ko contact lens. Look, uy. Opo. Kayo. Manalo siya ng MACAO Imperial Gift Certificate. Worth
worth 100 pesos. Okay kayo. Yay! Yay! China oil, nanalo. O karon, ready na ta para sa next challenge. Next challenge! Eh, dapat i-end na ako. Ay. Alay na ako ito yung abes. Kita mo, wala ka na yun, wala na siya. Uy, isulti. Alay na ba na yun? Ay, ikat na to, ikat. Yeah, ay kata na to.